Formal nang gi-turnover sa Davao Light and Power Company ang Kalinaw Garden ngadto sa Southern Philippines Medical Center. Kung unsa kini atong sayron sa report ni John D. Esteban. Sagad nga anaa sa ospital, magulanon tungod sa problema sa sakit ug balayronon. Busa usa ka mental health o healing space ang gitukod sulod sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Nga gipondohan og kapin 4 million pesos sa Davao Light. Ang proyekto nga ginganlan og Kalinaw Garden, formal nga gi-turnover adlong Biyernes. Usa sa mga nalipay sa pagtukod sa mong garden ang maghigala nga senior citizen. Kinsa regular usab nga nagapa-check up sa maong ospital. Gulay mi diri, and then I shade, and then makalanghap mig mga fresh air. Kung muanhi mi diri gyud, maka-relax jud mi kay magbalik-balik man mi diri og check up. Tinguha sa Kalinaw Garden nga mahatagan og espasyo nga maka-relax labi na ang panguna-huna o makapahulay ang mga watcher, mga pasyente ug mga empleyado sa ospital aron maampingan ang kahimsog sa ilang pangisip. In line with our kining effort to serve our customers better, so we want to add value sa atong community by partnering with SPMC para sa ato ang mga medical workers and our hospital patients. I-rehab na mo ni actually na may existing garden, pero ang sulti magud sa Secretary of Health dili lang clinical aspect yun ang hospital, dapat na aspect for healing and garden. So ay hindi nakakahalubilo masyado doon sa mga may sakit doon sa ward, no, na medicongest natin yung mga wards na dapat ay sa mga pasyente. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.